Cebu-based radio commentator nga si Ray Cortez giposil patay kaganiyang buntag. Nahitabo kini human siya programa sa radyo dihang musakay na unta siya sa iyang sakyanan. Samtang Cebu City Police Office miumol sa Special Investigation Task Group aron mututok sa hitabo. Ani ang report. Musakay na unta sa iyang sakyanan ang komentarista sa radyo nga si Ray Cortez dihang nabiktima siya sa pagpamusil pasado alas 8 ganina buntag sa gawas sa radio station diha sa may N. Bacalso Avenue, Barangay Mambaling, Dakbayan sa Sugbo. Gikan nagprograma ang biktima kinsa mo pauli na unta silang balay diin nagpaabot iyang asawa nga nagsaulog sa adlaw na tawhan karong adlaw. Si Konsel Dave Tumulak nga nagprograma usab sa istasyonan ang unang nakaresponde sa crime scene. Buhay pa ang komentarista kinsa gipahatod pa niini sa Tambalanan. Nagprograma ko mga 8:57 padung na alas 9 samtang nagsigitag programa sa radyo gipahibaw ta nga si Ray gipusil diri sa ubos mo tong wa ko katiwas ninaog ko akong gikuha si Ray nagstoryahanay pa mi nga nagsige man sa pingits kasakit sa ako sang gingnan nga ay tingog ayaw piyongay mong mata ginhawa lang kay ipahatod ta ka dito sa ospital. Apan alas 9:55 gideklarar sa mga doktor sa Cebu City Medical Center si Cortez nga patay na. Katapos ang onboard ni Cortez sa iyang programang Encuentro kaganinang buntag nga iya usab gi-live sa social media. Mga kuan sir, mga 1 year and a half. 1 year and a half. Pero sa man okay na ba siya nga kaubas ba? O okay naman. Gihulagway si Cortez nga usa ka hard-hitting nga komentarista busa usas gitan-aw karon sa mga otoridad nga motibo ang work-related o apil usab ang personal. Ang atong nauna nakita sa bukton unya murag sa dugan. Bukton nila po sa dugan. O kay na may nabali nga bukog sa bukton. So dili sa dugan nila po sa bukton. Dili sir, dili. Oh. Pero initial na sir kay ang atog yung final nga kuan ana ang sa autopsy sir. Wala pa'y matumbok ang kapulisan kung si kinsa ang mipusil patay sa biktima. Usa sa gitan-aw nila ang posibilidad nga sniper ang mihimo sa krimen. Hinoon, nangita og mga CCTV sa dapit ang mga investigador. Nag-start ta, nag-backtrack ta sa tanan niya nga komento sa radyo na nanatay giasign nga personnel para pag-check kung kinsa katong mga mayang na murag na sakitan sa komento. Miumol na usab og Special Investigation Task Group kung SITG ang Cebu City Police Office aron motutok sa kamatayon ni Cortez. As much as possible ato gining sulbaron considering this is a significant incident. Sa pigasbahin og tanong gikundinar sa inyo JP ang pagkakutlo sa kinabuhi sa komentaristang si Cortez. Ang pamilya ni Cortez wa pay pamahayag tungod sa kakalit sa hitabo. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.